Hello, maayong buntag sa makausa. Ini mao nga adlaw aniata sa makausa sa pag-uban sa himaya pag simba sa kambuhi nga Dios. So sa tanan nga mag-uban kanamo, ini mao nga adlaw sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So, salamat sa bilin sa imuhang nahimutangan karon. Dios panalangin kanato kini mao nga kabuntagon. So, sa laygon ng Dios sa walay katapusan, umani kami nini mong adlaw sa pagpaminaw sa puno sa Ginoo. Importante kayo kining mao mensahe nga ato karon nga paghisgutan. Kay naghisgot kini siya mahitungod sa katapusang mga panahon o ang mga kalisdanan nga nakaplano sa Ginoo mahitungod sa maabot ng mga adlaw bisan ba sa atong panahon karon. So kabilin sa imong nahimutangan karon, ang Dios magapanalangin kanimo sa imong karon nga pag-uban, pagpaminaw o pagtan-aw sa ato karon nga FB live sa pagpaambit sa mga mensahe sa Dios. So nini mao nga kabuntagon, iandam ang imuhang kasing-kasing, iandam ang imuhang igdulungog kay ato ang paminawon ang mahinungdanon nga mensahe nga gikan sa Dios sa ato ang matag usa. So importante kayo ni siya o nakahaom ni mao mensahe karon alang kanimo, alang sa tanan. Nag-isgot kini mahitungod sa panghitabo sa ato ang kapanahunan karon bisan pa sa mga kalisdanan. So salamat nga nakaanda mo o inyo gyud nga gipaabot ang mao nga panahon karon nga makapaambit ta din mao nga mensahe sa kambuhi nga Dios. So magampo ta alang sa pagsugod. So salamat sa Ginoo nini mao nga takna. Dili lang sa tamo shout out unya na nato ngoon ini ka hapit na nga mahuman para maditso-ditso mata sa ato ang pagampo sa Ginoo bisan pa sa pagpaminaw sa iyang pulong. So banimi sa pagampo nini mga takna sa kabuntagon, amahan namo nga sa katasan o Dios uban sa bugtong anak nga amo ang Ginoong Kristo nini mga adlaw Dios among gihalad kanimo Ginoo ang amo ang kinabuhi, among gihalad kanimo Dios ang amo ang buluhaton karon Ginoo bisan pa sa lipay kanimo Dios pinagi sa paminaw sa imong mga pulong. Andama ang among mga kasing-kasing, andama Ginoo ang among idulungog bisan pa Ginoo nga imong pulong Ginoo amo ang masabtan kay kami kaalam kahibalo Lord mahitungod sa imong pulong ug sa imong kabubuton o Dios usa nini magtakna sa kabuntagon Ginoo magapanalangin ka kanamo ang dihog nimo kaalam magauban kanamo o Dios. Salamat Lord pasiluwas sa kami sa mga sala sa nauna sa pulong sa buhat. Iluoy kami ni mga adlaw Ginoo. Balaan na kami diya sa imong pagkaputli o pagkamatarong o Dios isulod nimo sa mga matagusa. Salamat Lord nga ubanan nimo kami amahan. Uban kanimo Ginoong Hesus gikan sa among pagsugod karon ug handog sa among pagtapos o Dios. Ikaw Ginoo magauban sa mensahe nga amo ang among pagasaw-an Ginoo. Lord ang matag pulong nga amo karon nga pag-aambitan o Dios. Lord maghatag kini kaalam ug kahibalo sa among matagusa Ginoo sa giyahay panalangin kami dinhi mga adlaw Dios. Among gihalad kanimo ang kinabuhi, among gihalad kanimo ang amo ang mga pamilya dinhi mga kabuntagon ng Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan amahan kini among ampo Dios uban sa imong bugtong anak among Ginoong Kristo. In Jesus Christ name. Amen. So mayong buntag sa makausa niini mo ang takna sa kabuntagon hisgot kita mahitungod sa uluhan sa ito ang paghisgutan ng mong adlaw end times or the end times crisis.
So mao kini ang ato karon nga iskutan ini mga kabuntagon mahitungod sa katapusang mga katalagman o mga kalisdanan. So naghaom kini mahitungod sa ato ang sitwasyon karon nga naghisgot kini bisan pa sa ato ang panahon karon nga ana kita sa katapusan nga mga adlaw o ang pulong sa Dios nagapahimangno sa matag usa kanato nga sa katapusang mga adlaw adunay nagkalilain nga mga kalisdanan. So mao kini ang ato ang hisgutan ini mong takna sa kabuntagon o ini mong adlaw, the end times crisis, ang mga kalisdanan sa katapusang panahon. So naa ko'y basahon diya sa Biblia, diya sa Book of Daniel. Ang libro sa Daniel pahinumdom kanato mahitungod sa katapusan nga mga kalisdanan. So ingon dinhi sa Daniel chapter 12 verse 1 to 3. So kung namoy Biblia, pwede niyong basahon kauban ako diya sa inyong panimalay, o kung wala mo'y Bible, then pwede sad mo nga maminaw na lang sa ako karon nga pagbasahon. Nagahisgot kini sa the end times crisis. So matod pa sa Daniel chapter 12 verse 1 to 3, at the time Michael, the great prince who protects your people, will arise. There will be a time of distress, such as has not happened from the beginning of nations until then. But at the time, your people, everyone whose name is found written in the book, will be delivered. Multitudes who sleep in the dust of the earth will awake, some to everlasting life, others to shame and everlasting contempt. Those who are wise will shine like the brightness of the heavens, and those who lead many to righteousness like the stars forever and ever. So, kining mao nga Book of Daniel, nagahisgot kini siya sa chapter 12, may tungod usab sa katapusang mga adlaw nga adunay ingon din adunay malisud nga panahon nga wala pa mahitabo gikan sa sinugdanan sa kalibutan. So naghisgot kini sa katapusang mga adlaw nga adunay mga crisis o mga kalisdanan nga mahitabo nga wala pa mahitabo gikan sa sinugdanan sa kalibutan. Kung basahon nato dinhi sa Cebuano, klaro nga to ang masabtan usab. Akong balikon pagbasa sa Daniel kapitulo 12 sa Cebuano ni siya. Versikulo 1 hantod sa 3. Ang anghel mipadayon pag-ingon, unya ni adtong panahona mutungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe nga maoy panalipod sa imong katawhan. Unya moabot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad wala pagayud mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan nga ang ngalan gilista sa basahon sa Dios maluwas gikan niini. Og daghan sa mga nangamatay nga atua sa lubnganan mabanhaw kadto sa kinabuhing dayon, og ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan ug kadtong nakakabig og daghan ngadto sa pagkamatarong mudan-ag hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. So mga higala, kining mga kalisdanan sa kalibutan sa katapusang mga adlaw nga manghitabo, nakasulti na ni, nakatagna na ni, nakaprophesy na ni diha sa Biblia bisan pa sa panahon ni Daniel nga adunay malisod nga panahon nga gikan sa sinugdanan sa pagbuhat sa kalibutan wala pa mahitabo. So sa lain bahin talagsaon nga panghitabo ang mahitaboon niya sa katapusan sa kalibutan nga adunay
nagkalain-laing mga kalisdanan. O kining mao ang gisulat usab ni Daniel, naghisgot mahitungod sa katapusan sa kalibutan ug ang kalisdanan niini katalagsaon ginahisgotan usab kini sa atong Ginoong Hesukristo. So sa lain bahin, nagsulti usab si Jesus mahitungod sa katapusang mga adlaw nga adunay nagkalain-laing mga kalisdanan. Sa Mateo kapitulo 24, anaa diha ang paghisgot sa atong Ginoong Hesukristo, pagtagna sa atong Ginoong Hesukristo nga sa katapusang mga adlaw adunay mga malisod nga mga kalisdanan. So sama sa gisulti ni Daniel nga adunay talagsaong kalisdanan nga wala pa mahitabo gikan sa pagbuhat sa kalibutan nga mausab ang ginasulti sa atong Ginoong Hesukristo sa Mateo kapitulo 24 kadunay nagkalain-laing mga kalisdanan sa katapusang mga adlaw adunay talagsaon nga mga kalisdanan nga wala pa mahitabo sukad masukad sa kalibutan sa pagbuhat sa kalibutan. O gani nakasulti usab si Apostol Pedro diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 nga sa katapusang mga adlaw moabot ang malisod nga panahon nga bisan pa naghisgot usab si Apostol Pedro mahitungod sa kadako o kalisod nga mga panahon na adunay wala pa masinatii sa kalibutan gikan sa pagbuhat niini nga talagsaong mahitabo sa katapusang mga adlaw sa nagkalain-laing mga katalagman nga moabot dinhi sa kalibutan. So unsay pasabot ni higala ang katalagman matuod tinuod nakatagna na. Dili nato ni siya mahimong dili mahitabo. Sa laing bahin dili ni siya mapugnan sa laing bahin. Ang katalagman sa kalibutan, ang kalisdanan dili mapugnan. Mahitabo gyud ni siya sumala sa nakasulti na diha sa pulong sa Dios, diha sa Biblia. Gisulti na nini Prophet Daniel, gisulti na po ni sa atong Ginoong Hesukristo, gisulti na po ni bisan pa ni Apostol Pedro, o bisan pa daghan pang mga apostoles, bisan pa sa pinadayag, ginasulti na ang mga kalisdanan sa katapusan sa kalibutan. So, sa lain bahin, dili na ito mapugnan kining maong mga paghitabo, kining maong mga crisis na diin na niabot sa atong panahon karon. Na diin ana-ana kita karon sa katapusan ng mga panahon. So, bisan gani si Jesus niingon siya nga kinahanglang mahitabo kining tanan. So, sa lain bahin kinahanglang gid ay nga mahitabo ang mga propesiya, ang mga panagna. Kay kung dili mahitabo, mahimong namakak si propeta Daniel nga sa katapusang mga adlaw adunay talagsaon nga mga kalisdanan nga mahitabo nga wala pa mahitabo sukad masukad pagbuhat sa kalibutan. O kung dili man po ni mahitabo ang mga katalagman, lain-laing mga katalagman sa katapusan sa kalibutan nga mao na ni atong panahon karon, mahimo usab nga namakak ang atong Ginoong Hesukristo. Mahimo usab nga namakak si Apostol Pablo, si Apostol Pedro. Nahimo usab nga namakak si Apostol Juan sa sinulat niya sa pinadayag. So sa lain bahin mga higala, mga kaigsuonan, ang mga kalisdanan, mga katalagman mahitabo gayud sa katapusang mga adlaw dinhi sa kalibutan. Kung nagtuo ko nga ang katapusang mga adlaw dinhi sa kalibutan, apil na ning mga adlaw nato karon. Naanana ta sa katapusang mga adlaw. Adiin haduol na nga mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. O anaay nagkalalaing mga katalagman nga moabot sa kalibutan, mga crisis nga moabot sa kalibutan, ang ginasulti na sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pa diha sa Mateo kapitulo 24 kung atoan ang basahon, kung inyo nang basahon. So, ang katalagman mahitabo dili mapugnan. Bisan pa unsa pay buhaton sa tao, mga scientists sa pag-stop niini paghunong sa mga katalagman nga dili mahitabo.
Bisan pag unsapay buhaton sa mga nagkalalaing mga tao nga dili mahitabo ang katalagman, mahitabo yun na siya kay nakaplano na siya sa Dios. Gikan sa Dios nga mahitabo kining tanan. Nakaprophecy ni, nakaprophesy na ni. Bisan pa sa panahon ni Daniel, bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, sa panahon ni Apostol Pablo, Apostol Pedro, diya sa pinadayag, sa panahon bisan pa ni Apostol Juan, nga adunay lain-laing mga katalagman nga mahitabo sa kalibutan, sa katapusang mga adlaw. O gani, mawasab kini ang kamatuoran nga ako nabasa diya sa Mateo Kapitulo 24 nga ang katalagman magsaka, magkadugang. So sa lain bahin, ang nahitabo nato karon sinugdanan pa lang kini sa mga katalagman. O iyon ang pulong sa Ginoo sa Mateo Kapitulo 24 nga magsaka, meaning magkadugang, magkadaghan sa unsang paagi. Sa atong panahon karon pata sa COVID-19, dili pa gid ingon ana grabe nga kalisod makakaon pa ta. Maka naapay tay mga pamaagi nga mahimong mabuhat. Dili pa grabe, dili pa ta moadto sa mga matay or dili pa ta moadto sa grabe gyud nga kalisod. Ana pa makahimo pa ang government sa pagtabang. So ingon ang Bible nga ang katalagman mga kasakit nga moabot sa Mateo Kapitulo 24 na ay gitawag og linog. Kalisdanan nga diin sa nagkalalaing mga dapit mahitungod sa linog. Sa pa na ay gubat na. So dayon ta medyo naigamay nga disturbo so kisa una may nitawag murag na nitawag ay lasa mo pagtawag wala siguro kabantay nga nag live ta. So padayon ta ang mga katalagman nga nasinatian karon nakasulti na ni siya sa Biblia, dili na siya mapugnan kay gisulti ni propeta Daniel, gipanagna na ni propeta Daniel, gitagna pag yun sa atong Ginoong Hesukristo sa Mateo Kapitulo 24, gitagna pag yun ning Apostol Pedro sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3. Bisan pa sa pinadayag, nakatagna na ang mahitungod sa katalagman nga mahitabo sa katapusang mga adlaw. Nga gani nagaingon nga wala pa kini mga talagman mahitabo sa katapusang mga adlaw, wala pa ni mahitabo sa gikan sa pagbuhat sa kalibutan sa sinugdanan. So kaya nga nakatagna naman diya sa Biblia, wala na makapugong niini. Mahitabo gyud ni. Ug gani si Jesus miingon siya nga kinahanglan nga mahitabo kining tanan. So kinahanglan gid nga mahitabo ang mga lain-laing mga katalagman dinhi sa kalibutan sa katapusang mga adlaw. O gani ang ako ang pagtuong magsaka pagyud. Ngano man ingon sa Mateo 24 nga dunay gubat. So gubat nasod batok nasod so nahitabo ni sa panahon karon. Ang gubat adunay linog. So nahitabo na ko ning linog karon nga lain-lain nga mga dapit adunay mahitabo nga mga linog. Then mutungha ang mga mini nga Kristo nga magpa ilang nga siya ang Ginoong Hesukristo. Daghan na ni nahitabo sa mga kanasuran bisan pa sa tuwang nasod nga daghan nga muangkon nga siya mao ang Kristo, ang Ginoong Hesukristo, pero diay mga mini nga mga mini o antichrist diay. Then maabot pod ang mga mini nga mga propeta, mga magsasangyaw nga dili gikan sa Ginoo. Then unsa pay mga panghitabo nga mas mo grabe pa magsaka pa. Kaniyon yang gitawag giingon nga ang kalibutan masuno. Ang langit masuno. So mas grabe pa gina ang mga bituon, mga hulog. Ang buwan mupula daw dugo. So
kabahin na siya sa kalisdanan unya nga moabot sa kalibutan. Dili lang mo sinati ang tao og kagutom. Karon ang uban sinati na magkagutom. Ang uban karon gani maka-afford pa, makatabang pa nato ang government sa atong panahon karon, makahatag pa og mga relief goods. Pero unsa pa kung magdugang pa ang gitawag og ECQ, ang quarantine mo wala pay makagawas, may extend pag pila ka buwan, unsa kay may tabok. So magut man ang mga katawhan. So nakatagna na po na siya sa Biblia nga adunay kagutom sa Mateo kapitulo 24 nga may tabok sa tibok kalibutan. Ano man, kung walay trabaho ang atong ekonomiya, walay income ang atong nasod, ang tibok kalibutan. So ang tibok kalibutan bisan pa ang Amerika karon nag-collapse sa ekonomiya. Kaya wala may income ang mga tao, naka-stay at home man, wala may trabaho, wala tax nga mahatag anto sa gobyerno. So may tabok kung mag-extend ang enhanced community quarantine, ang may tabok ang mga tao magutman kay dili naman makasupply ang government. So kabahin na po ni sa panagna diya sa Biblia nga moabot ang kagutom sa katawhan. So daghan ng mga tao karon gigutman, nangitag pagkaon, nangitag gatas, sudan. So daghan ng mga tao karon nga nakasinati na ini maong kagutom. O kung magdugang pag yun ning maong quarantine, pila ka buwan, unsa kay mahitabo sa mga tao? Magutman gyud kay ngano man dili naman ka-support ng government. Wala may income mga tao kay wala may trabaho. So kini siya sinugdanan pa lang ni gingon sa Bible, sinugdanan pa lang ni mga kasakit nga ato ang nasinatian. So ato ang nasinatian kung kabahin sa kasakit, sa katapusang mga adlaw nga naatan ni COVID-19. Apektuhan mga tao, walay kwarta, walay kulangan sa pagkaon, gigutman. So kabahin ni siya sa gingon sa Bible ni Propeta Daniel, bisan pa sa atong Ginoong Hesukristo, ang kagutom, kasakit, balatian nga diin moabot sa katapusang mga adlaw. So sa laing bahin mga higala, mga igsoon, naanata sa panahon karon sa katapusang mga adlaw. O ato nga sinatian karon, sinugdanan pa lang sa kasakit o kabahin sa kasakit o crisis sa giingon sa Biblia nga mahitabo sa katapusang mga adlaw. O nagtuo ko nga magsaka pag yun ni. So dili na ni mapugnan ang mga kasakit nga mahitabo sa kalibutan kay kasulti nang sa Biblia, nakatagna naman ni siya. Pero ingon pag sige ng Hesukristo nga magkadugang pag yun ang mga kasakit sa kalibutan. O sa unsang paagi, mo ni nga bisan pa mga bituon, mga hulog, ang buwan mupula, ang adlaw dili na mudanag, daw sama na sa kangit-ngit, wala na'y kahayag. Then gingon ni Apostol Pedro sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 nga kining kalibutan nga atong ginapuy-an, bisan pa ang langit masunog, tunawon, pinagis kalayo. So unsay mahitabo, wala na unyay tao mahibilin din sa kalibutan. So magsakas sa atong panahon karon, pipila pa lang mga matay na siguro sa milyon. Sa Amerika mas daghan dito, pero daghan pa man mga buhi, daghan pa man nga nakasurvive. Sa atong panahon karon napalantas ka gutom. Sa atong panahon karon napay na nagpositibo sa COVID-19, pero salamat sa Ginoo kay naka-recover man. Ang uban nakagawas raman, naayo naman. So dili pa gid ni siya ang maong grabe na gid nga mga kasakit o mga pag-antos. Ngano man mas sa maabot ng mga panahon o mga adlaw magkadugang pagyud. Ngano man ingon ang pulos Ginoo, sunugon ang langit, ang yuta, mga tunaw. So karon kabahin pa lang ta, sinugdanan pa lang ni siya mga kasakit, mga alantoson nga atong nasinatian nga nakaplano na diya sa Biblia, nakaprophesy na, nakasulti na diya sa pulong sa Ginoo pinaagi ni Propeta Daniel sa Daniel chapter 12
Ubisan pa pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo sa Mateo kapitulo 24. Ubisan pa pinaagi usab sa sulat ni Apostol Pedro sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 nga moabot ang malisod nga panahon sa katapusang mga adlaw nga wala pa masinatii bisan pa gikan sa pagbuhat sa kalibutan. So sa lain bahin nagtuo ko nga ang crisis magsaka pa gyud sa maabot ng mga adlaw. Siguro sunod nga panahon, sunod nga mga adlaw, sunod nga mga wala ko kay balo, sunod nga mga katuigan, kaya kasulti naman is Biblia. Lain na po nga crisis. So karon natas COVID-19 kasi natin daghan kasi natin nagkagutom. So sa kay mahitabo kung mag-extend pa ang quarantine. Ang government dili na makasupply sa mga katawhan, so mas daghan pang magutman. So nagsaka nanay mga linog ng hitabo na. Ang gubat nahitabo na. Wala po ta mahibalo kung sa maabot pang mga panahon. Kanang giingon sa Bible nga Armageddon, gubat nasod, batok nasod, o sa uban naghisgot sila sa giingon mo World War III nga nakasulti na sa Biblia ang gubat nasod, batok nasod. So sa maabot nga panahon magsaka pa gyud ang Antichrist mugawas kining gitawag og 666 kanang pugson hayluon ang mga tawo nga tatakan nga ang ilang agtang ang ilang kamot tatakan nga mahimo na silang kabahin o membro nini maong 666 or Antichrist. So higala hantod unya nga ang kasakit dinis kalibutan magsaka hantod unya nga wala nay makasurvive nga mga katawhan dinis kalibutan. Ano man kanang ingon sa Bible sunugon ang langit ug ang yuta. Isa pa may makasurvive na tunawon ang langit ug ang yuta. Kinsa pa may makasurvive na niya nang maong ginatagna sa Biblia. Ginasulti nas pulong sa Ginoo nga ang mga bituon mga hulog, ang buwan mo pula daw dugo, ang adlaw dili na mo danag ang kahayag sama na sa grabing kangit-ngit. So wala na unyay makasurvive na tao sa katapusang mga adlaw nga moabot ang katalagman na diin mo grabe ang katalagman nga matod pa ni Apostol Daniel o matod pa ni Propeta Daniel, amen, nga wala pa'y nahitabo niini sukad masukad sa pagbuhat sa kalibutan. So karon mga higala o mga igsoon adi naminaw karon o nagatan-aw niini mao nga ato karon nga pagpaambit sa mensahe sa Dios, sa pulong sa Dios, sa kamatuoran mahitungod sa mga propesiya diya sa Biblia. Nakasulti na ang pulong sa Ginoo kay mahitabo man niya tanan unsa may atong buhaton nga ang katalagman dili man gid nato mapugnan dai. Nakasulti naman niya, nakapropesya naman sa Biblia. Bisan pa atong Ginoong Hesukristo nagaingon nga kinahanglan mahitabo kining tanan. So dili gid siya mapugnan. O gani mao po niyang kamaturan nga ang katalagman magsaka pa. So karon okay pa man ta, nagaginhawa pa man ta ron, nakakaon pa man ta, makatulog pa man tag saktos to panimalay, kauban to pamilya. Makasurvive pa man ta ron panahon na kay naa pa ang government nato nagtabang, nakasuporta. So unsa pa ka kung maabot pag gining grabe pagin nga mga alantuson sa katapusang mga adlaw. Pinugsanay na unya sa patatak ngini mao 666. Pinugsanay na unya nga patyon ka tungod sa iyong pagtuo. So nga mahimo kang tungod sa iyong pagtuo sa Ginoo. Daghang mga tawo magdumot ingon ang Mateo chapter 24 mato pa ni Ginoong Kristo og ang uban patyon tungod sa iyang pagtuo sa Ginoo. So karon wala pa ta maabot ni ana. Pero sa umaabot ng mga panahon, maabot mga adlaw sa grabing mga panlutos, grabing mga Kristiyanan, maabot na nga tungod sa pagtuo sa Ginoong Hesukristo. Then
Kung magpabilin ka sa pagtuo sa Ginoong Kristo, mahimong mo sinati kag kamatayon. So, kay mahitabo ni manitanan dinhi sa kalibutan o sa katapusan kagid mao na ang tunawon ang langit ug ang yuta ug ang tanang mga butang nga naa nini. So wala na niya mahibilin nga tawo dinhi sa kalibutan. Pero higala maayong balita mao kini nga ang Dios adunay mga saad niadtong nagpabilin sa pagtuo kaniya kang Ginoong Kristo. Nagkinabuhi uyon sa iyang kabubuton. Adunay saad ang Ginoo nga dili ta kaayo mabalaka o mahadlok o matingala sa mga Kristiyanan nga maabot dinhi sa kalibutan. Sa giingon na sa Biblia, gitagna na sa Biblia bisan pa sa tong Ginoong Kristo nagaingon kinahanglang matuman mahitabo kining tanan nga adunay saad ang Dios. Unsa man mubalik sa Hesus. Kuhaon niya kadtong mga iyaha. O nagsaad ang Ginoo magbuhat og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Nga bisan tunawon kining maong kalibutan yuta nga atong gipuy-an, bisan pa ang langit ingon ang pulos gito tunawon. Uban nagaingon nga asa naman puyo ta kung tunawon ang langit ug ang yuta. Yun ang pulos sa Ginoo nga magbuhat siya bag-ong langit o bagong yuta. Wala imposible sa Ginoo kung magbuhat siya bag-ong langit o bagong yuta. Adunay mga tao nga wala mo tuo may tungod sa bag-ong langit, bagong yuta, dili na lisod sa Ginoo. Ang Genesis kapitulo 1 pagbuhat sa Ginoo sa tanang butang dinhi sa kalibutan sa langit o sa yuta, gisulti lang niya sa iyang usalang kapulong na hitabo. Mo siya umutungha ang langit, ditungha ang langit, umitungha ang yuta. Mutungha ang yuta, din itungha ang yuta. So dili malisod sa Ginoo ang pagbuhat og bag-ong langit ug bag-ong yuta. So mao ni ang makapadasig nga saad sa Ginoo niadtong nagpabilin sa paginabuhi sa pagtuo kaniya ug pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Nga diin bisan pa luyos mga kasakit, luyos mga katalagman, nagkalalaing mga talagman nga moadtoon niya bisan pa sa katapusan sa kinabuhi kamatayon. Moadto niya nga tunawon ang langit ug ang yuta pinaagi sa kalayo. Pero good news mga higala kay diha kang Ginoong Kristo dunay paglaom, dunay saad ang Ginoo nga magbuhat siya bag-ong langit ug bag-ong yuta ug kadtong nagpabilin sa pagkinabuhi sa pagtuo kang Hesus Kristo ug pagbuhat siya ang kabubuton. Ang Dios nagsaad nga sila makapuyo ninimong bagong langit o bagong yuta nga gisaad sa Ginoo. Nya, kumusta man to nangamatay na nagtuo sa Ginoo? Sa may metabo. Yun si Jesus, bisan sila mamatay nga nagtuo kanako sila mabuhi. So sa lain bahin ang Ginoo magbanhaw ni adto nangamatay nga nagtuo sa Ginoo nga wala mo lungas ang pagtuo sa Dios bisan pas mga katalagman. Bisan pas mga kasakit ni ining kinabuhian, ni ining kalibutana. Nga nagpadayon lang yapon sila sa pagtuo sa Ginoo. Bisan pag dunay mga tao nga mupatay nila tungod silang pagtuo sa Ginoo. Dili sila mulungas silang pagtuo, pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ang Ginoo nagaingon bisan pa kung mamatay ang nagtuo sa Ginoo, then ingon ang Ginoo nga banhawon sila, buhion sila sa lain bahin. Ang Ginoo nag andam og kinabuhing dayon. Walay katapusang kinabuhi niadtong nagtuo sa Ginoo. Niadtong nagpadayon sa pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Niadtong nakigrelasyon ni Jesus. Niadtong nakigrelasyon sa Dios hantod sa katapusan sa kalibutan. Nga wala mo surrender bisan pas mga kasakit dinhi sa kalibutan, bisan pas mga pag-antos, bisan pas mga katalagman dinhi sa kalibutan, nagpadayon lang gihapon siyang pagkinabuhi sa pagtuo kang Ginoong Kristo, pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Yan ang Ginoo nagsaad ngadto kanila kinabuhing dayon, langit gisaad sa Ginoo ngadto kanila niadtong mga matinud-anon sa Dios, luyos sa mga kasakit, luyos mga pagsulay.
So higala unsa may atong buhaton karon? Ingon nga ang katalagman, mga crisis, na kalilain mga crisis din sa kalibutan, mahitabo man siya, dili man gini siya mapugnan. Nakatagna naman ni siya sa Biblia. Gisulti naman ni mga propeta sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. So atong buhaton, mga higala, mga kini ang pag-andam kanunay sa atong kagalingon. Be prepared sa tanang panahon. Sa unsang paagi, maandam ka, inigbalik sa Ginoo, makauban niya ka sa Ginoo, kuhaon niya ka sa Ginoo, sa unsang paagi, nga mahimong maandam ka. Sigsoon, padayon sa imong pagtuo, mga higala, sa Ginoo. Padayon sa imong relasyon, diha sa Ginoo, o pagbuhat sa iyahang kabubuton. Be prepared at all times. Wala ta kay balo kung ano sa balik ang Ginoo, pero kinahanglan magmainandamon kita sa kanunay sa tanang panahon. Kay kining mong crisis na ato na sinatian karon, mga warning ni na naanatas katapusang mga adlaw, mga pahimangno ni na din hapit na mobalik ang Ginoo. O gusto sa Ginoong magmaandamon kita sa kanunay. Be prepared at all times. Na diin dili ta mohunong sa atong pagkinabuhi, sa kabubuton sa Dios, sa pagtuo ni Jesus, o pakigrelasyon kaniya hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi, hangtod bisan pa human niini mga crisis nga nahitabo sa kalibutan. Nganuman ana ang Dios nagsaad og kinabuhing dayon, luyon in tanan. Ana ang Dios nagsaad og bag-ong langit, bag-ong yuta nga mahimong puy-an ni adtong mga katawhan nga namatinud-anon diha kaniya. So, kabahin higala mahitungod sa pagpangandam, be prepared at all times. Ana ay mga pipila ka butang nga akong i-share niini mga pagpangandam sa tanang panahon. Kini gitawag og be informed. Dapat makahibalot ta kanunay sa pulong sa Dios. Kay kung ang tao informed siya, nakahibalo siya sa pulong sa Ginoo sa Biblia, dili siya matingala kung unsa may mahitabo dinhi sa kalibutan. Dili siya matingala sa mga katalagman, dili siya matingala sa crisis, nganuman kahibaw naman siya nga nagsulti na ni sa Biblia. Kini tanan mahitabo, matuman, matud pa sa tong Ginoong Hesukristo. So be informed bisan pa sa pulong sa Ginoo. Maminaw ta sa pulong sa Dios. Basahon nato ang pulong sa Ginoo. Maminaw ta sa mga tawo nga nagwali sa pulong sa Dios. Bisan asa man sila, naaman sila sama niya itong ginabuhat karon sa Facebook Live o sa simbahan man. Maminaw ta sa pulong sa Ginoo, ma-inform ta. Masayod ta. Unsay giingon sa mga tinun-an sa mga apostoles, sa dihang nagsulti si Jesus sa katapusang mga adlaw, adunay mga Kristiyanan. Ingon ang mga tinun-an sa Mateo Kapitulo 24, ito versikulo 3, nga nagaingon sila, ngadto ang Ginoong Hesukristo nga, kanus man kini mahitabo ang tanan. Sa laing bahin, nagpakisayod sila, mahitungod sa pulong sa Dios. Nagpakisayod sila, nangutana sila ngadto kang Ginoong Hesukristo, kung kanus man kini mahitabo ang tanan, ang imong pagbalik, Ginoo, ang katapusang mga adlaw. Kanus man kini mahitabo ang tanan. So sa lain bahin mga higala, sa ato sa mga kinabuhi, ang kabahin sa pagpangandam, mahitungod niini mao panghitabo karon mga Kristiyanan, pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo aron kita makauban, o pagpangandam sa gisaad sa Ginoo ang kinabuhing dayon, ang langit na diin mapuy-an unya nato kauban ng Ginoo. Mao ning gitawag og be informed. Pagpakisayod sa pulong sa Dios sa Biblia. Pagpakisayod sa pulong sa Ginoo, pinagis mga magwawali sa pulong sa Ginoo sama sa ato ang ginabuhat karon. Pagpakisayod sa pulong sa Dios, pinagis pagbasa sa pulong sa Ginoo, may baluan nimo. Maandam ka, dili ka makalitan sa mga katalagman nga mitabo din sa kalibutan. So, sa laing bahin ato ang tagaan og pagtagad panahon
ang pulong sa Dios. Mao ang Biblia, kay ang Biblia mao na siya ang magpahibalo sa mga katawhan. O gani, ingon ang pulong sa Ginoo nga iwali kini sa tibok kalibutan ang pulong sa Dios. Kunya moabot ang katapusan. So anong nagsugo man si Jesus na iwali ang iyang pulong sa Facebook o asa man nga dapit iwali ang pulong sugo niya sa mga katawan na nagtuo niya. Anong ipawali man aron ma-inform, mahibalo ang mga katawhan mahitungod sa mga panagna sa Dios nga mahitabo sa kalibutan o mahitungod sa mga saad sa Dios na diin giandam niya o gitagana niya atong mga matinud-anon kaniya. So ang pulong sa Ginoo dapat ipahibalo dili lang sa atong matag-usa ka kinabuhi, dapat i-share nato ang pulong sa Dios ngadto sa uban, ang mga pagwali i-share ngadto sa uban aron daghang mga taong makahibalo sa pulong sa Dios ug dili matingala mahitungod sa mga kasakit dinhi sa kalibutan, mahitungod sa mga crisis dinhi sa kalibutan, mga katalagman dinhi sa kalibutan, dili sila matingala ug mahimong maandam ang ilang kasing-kasing. Adiin mahitabo gid din tanang butang unsa may akong buhaton. So dapat makigsuod ako sa Dios, makigrelasyon ako sa Dios, motuo ako ni Jesus, dawaton ako si Jesus akong kinabuhi ug magkinabuhi ako sa iyang kabubuton. So mao na ang unang buhaton kabahin sa pagpangandam sa atong kagalingon, kay mahitabo man ning kasakit sa kalibutan ug magsaka pag yun hangtod nga wala na mahibilin mga tao dinhi sa kalibutan kay tunawon man ni sunugon nga dapat ang atong kinabuhi ma-inform ta sa pulong sa Dios. Ikaduha, kabahin sa pagpangandam, una be informed, ikaduha be transformed. Dapat ang atong kinabuhi naay kabag-uhan. Una, kabag-uhan mahitungod sa pagtuo ni Jesus, ingon nga manluluwas, tuhuan nato nga siya lang atong manluluwas, Ginoo sa atong kinabuhi, nagpakamatay dito sa cross, nagpasakit alang sa atong mga sala. Tuhuan nato si Jesus na siya atong manluluwas, namatay siya og gilubong og nabanhaw gikan sa mga patay. Tuhuan nato nga si Jesus buhi sa walay katapusan, nabanhaw gikan sa mga patay. Tuhuan nato nga si Jesus tuwa karon sa langit o nag-andam og dapit dito sa langit. Aron ni atong mga magtotoo kaniya, ni atong mga matinud-anon kaniya, sila makapuyo unya sa langit sa walay katapusan, kauban niya dito sa langit. O tuhuan nato nga si Jesus mobalik aron kadtong mga niining kinabuhi na kinabuhi sa pagtuo kaniya, wala mo surrender bisan pas mga kalisdanan, mga crisis. Nga si Jesus kuhaon sila o dalhon sila ngadto sa langit. Mukayab sila, musugat, inigbalik sa Ginoo diha sa kapanganuran uban sa mga anghel sa Dios. Na diin ang mga nagtuo sa Ginoo bisan pa to nangamatay, na nagtuo sa Ginoo mabanhaw, buhion sa Ginoo o dalhon unya dito sa langit. Sumutuo ta niining maong mga saad sa Dios, niining maong pulong sa Dios nga si Jesus ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Diha kaniya mabatunan nato ang kaluwasan, kay siya lang ang manluluwas dinhi sa kalibutan. So dapat magsugod ta sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, dawaton nato siya sa itong kinabuhi, matransform ta o mahimutang ato ang kinabuhi usab samtang nagkinabuhi natas pagtuo sa Ginoo, nagkinabuhi natas pakigrelasyon ni Jesus sa Dios. Kay ingon ang puno sa Ginoo ni atong nagkinabuhi sa pagtuo sa Ginoo, mahimong mga anak sa Dios, didawat ni Jesus mahimong mga anak sa Dios. So ato ni siyang ampingan ang mao nga pagkinabuhi diha sa pagtuo sa Ginoo. Then dapat gani magsaka ang ato ang pagtuo sa Dios, ang ato ang relasyon sa Ginoo. Adlaw-adlaw matransform ta bisan pa sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. So mao ni atong buhaton
kabahin sa pagpangandam kung natin mga sala nga nabuhat ato ang hinulsulan pangayuag pasaylo sa Ginoo. So kabahin ni siya sa pagpangandam nga naay gitawag transformation, dili lang ta ma-inform sa pulong sa Ginoo, sa Biblia, may makahibalo mahitungod sa mga panagna diya sa Bible, mahitungod sa atong panahon karon mga Kristiyanan. Dili lang ta ma-inform kundi dili ma-transform pag yun ta. At diin pinaagi ini mahimong maandam ang atong kinabuhi sa pagbalik sa Ginoo. So yun ang puno sa Ginoo, bisan gani si Apostol Pedro nagaingon nga kay kinintanan mahitabo man nga laglagon ang langit ug ang yuta. Unsa may itong buhaton? Ingon si Apostol Pedro nga magkinabuhi kitang balaad. Magkinabuhi kitang matarong. So ingon po si Daniel sa chapter 12 apan ang matarong, ang mga matarong maluwas. Ang mga matarong, ang mga ngalan na nasulat sa libro sa kinabuhi maluwas. So sa lain bahin diha sa mga nagkinabuhi sa pagkamatarong makabaton sila kaluwasan, dili sila pasagdan sa Ginoo bisan pa sa mga crisis na maabot sa kalibutan. Sama ni Noe nga diin wala siya pasagdi sa crisis sa lunok. Hinon giluwas siya sa Ginoo, pinaagi sa arka kauban sa iyang pamilya. So mahigala ang atong buhaton bisan pa sa atong panahon karon na nakaingon na sa pulong sa Ginoo, nakatagna na ang mga krisis, dapat magmaandam ta sa kanunay. Sa unsang paagi, be informed in the Word of God and be transformed. Dapat ang atong kinabuhi mabago. Diha kanunay sa Ginoo atong relasyon magkadugang. Ang atong pagtuo sa Ginoo magkainit. Ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo magpadayon. Ang pagkinabuhis pagkamatarong diha sa Dios magpadayon. Ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo magpadayon. Wala akong pasabot nga kung naa na tas balay na kwarantinta dili ta makasangyaw sa pulong sa Ginoo. Naali pa pamaagi ang Dios sama na itong buhat karon. Makasangyaw ta sa pulong sa Ginoo through online, through FB live, or ato ang i-share kini mga mensahe nga ato karon nga nadungog, i-post ni sa adto sa uban, i-share ni sa group chat, ano man, pag-inform ni sa mga katawan na kining mga katalagman karon sa atong panahon nakatagna ni sa Biblia, ginasulti na ni Ginoong Jesucristo na kinahanglang mahitabo kining tanan. So ato ning i-inform, ipahibalo sa katawhan, isangyaw nato ang pulong sa Dios, ang Biblia ato sa katawhan sa nagkalailain nga pamaagi. So higala, igsoon niya sa Ginoo, be prepared at all times. Nga naman, ang katalagman mahitabo sa kalibutan ug magsaka pa. Yun ni siya. Dili na nato mapugnan. Ginasulti, ginatagna na ni sa atong Ginoong Jesucristo ug sa ubang mga propeta. Ug gani magkadugang pa. Ano man, masunog ang kalibutan, ang langit ug ang yuta. Magdilaab sa kasakit, kainit ang kalibutan. Pero good news, maayong balita ni atong mga matinud-anon sa Ginoo na ito nang kinabuhis pagtuo sa Dios. Anahang kaluwasan, anahang Ginoo mo balik siya pagkuha kanila. Anahang Ginoo nag-andam og bagong langit ug bagong yuta nga papuy-an unya nila. At tungod nini, andamon nato ang atong kinabuhi sa atong panahon karon. Sa pagbalik unya sa Ginoo nga makapuyo unya kita nini mong langit nagitagana sa Ginoo alang ni atong mga matinud-anon nga iyang mga katawhan. Magpadayon ta kabahin sa pagpangandam na ma-inform ta sa pulong sa Ginoo, sa Biblia, sa mga magwawalis pulong sa Ginoo. Ma-inform ta pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Pagbasa niini makahibalo ta may tungod sa kamatuoran aron dita makuratan dili ta matingala sa mga paghitabo karon. Then ang ato sa mga kinabuhi dili lang ma-inform, ma-transform pag yun. Nga adlaw-adlaw ang ato ang relasyon gugma sa Ginoo magpadayon magsaka
ang ato ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, tinguha nini magapadayon. Ang pagbuhat sa pagkamatarong, pagkabalaan, magpadayon hantod sa pagbalik sa Ginoo, hangtod sa katapusan sa kalibutan. So igalan ini mong adlaw karon, ang Dios magapanalangin ka nato, magapanalangin kanimo nga ilain ka sa Ginoo, pinagis pagtuo ni Jesus, pakigrelasyon kaniya, ilain ka sa Ginoo, isulat sa Ginoo ang ngalan nimo sa libro sa kinabuhi. Nga bisan pag unsa may mahitabo dinhi sa kalibutan, nagkalain mga katalagman, dinaan Dios magaluwas kanimo. Niining kinabuhi ug bisan pa sa sunod ng kinabuhi, kinabuhin dayon langit giandam sa Ginoo alang kanimo. Pabiling matinud-anon sa Dios, pabilin sa imong pagtuo og relasyon sa Dios ni Jesus. Ang pingi ang imong pagtuo kaniya ug pagbuhat siyang kabubuton. Ang Dios magapanalangin kanato ini mga adlaw karon. Magaduot ta sa Ginoo dias mga pag-ampo. Dahil sa ito ang Ginoo maluluyon, ang Ginoo puno sa gugma, ang Ginoo matinud-anon, niyatong moduol kaniya. Ang Dios mag-welcome kanila. Si Jesus anda mo dawat kanila. So nini man taknas kabuntagon karon. Atong isurrender atong kinabuhi. Diha sa Dios pinagis atong Ginoong Hesukristo. Ihatag nato atong kinabuhi diha kaniya. Bisan pa sa atong mga pag-ampo. Nini man kabuntagon karon. Uban niya ko sa pag-ampo karon. Ang Dios magapanangin sa atong usa-usa. Ginoong Dios nga nasa langit, among amahan. Uban sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesukristo, nini mong adlaw Dios kami nagaduol o nagatugyan sa among kinabuhi diha kanimo. Among gisurrender ang tibok namong kinabuhi Dios kanimo. Silwa kami sa tanan namong mga sala sa nauna sa pulong sa buhat. Salamat niadto na kinabuhi sa pagtuo kanimo Ginoong Hesus. Na ikaw lang ang manluluwas ng pagkamatay dito sa krus alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagsaad ikaw Ginoo na ikaw mo balik aron sa pagkuha kanila. Kung nagsaad ikaw kinabuhing dayon ug langit alang kanila. Salamat o Dios. Dini mong adlaw Ginoo, kupta namo ang among pagtuo kanimo. Kupta namo ang imong mga saad, ang imong pulong. Kanalangini kami o Dios. Uban sa among mga pamilya. Salamat sa imong mga saad o Dios. Niadtong imong mga katawhan, niadtong imong mga anak nga nagatuo kanimo. Ikaw magaluwas kanila, niining kinabuhi o sa sunod nga kinabuhi. Ang langit nimong giandam ngadto kanila. Kupti kami o Dios. Niining mga adlaw. Panalangini kami uban sa among mga pamilya. Niining mga adlaw. Kuno na may bago pang naminaw karon ug tanaw nini mga live video. Dawata si Jesus imong kinabuhi. Tuhoy si Jesus na siya lang ang imong manluluwas, siya lang ang Ginoo nga nagpakamatay dito sa krus alang kanimo. Siya lang ang makatabang kanimo ang tubag ang imong paglahom. Siya lang ang nagsaad kanimo kinabuhin dayon dito sa langit. Kumanin ning kinabuhian at andam siya sa langit alang kanimo. Dawata si Jesus. Imo na imong manluluwas ug Ginoo sa imong kinabuhi. Kaya ringon ang pulong sino sa tanang midawat ug bituo kaniya ni Jesus. Mahimong anak sa Dios. Lord, salamat na ikaw Ginoo magapanalangin karon tanan imong adlaw o Dios. Ang imong pulong nga among nadungog karon Ginoo dili na makalimtan. Isulat kini sa among kasing-kasing. Isulat kini sa among una-una. Nga ang mga katalagman o Dios dili mapugnan mahitabo. Kaya nakatagna na kini Ginoo diya sa imong pulong. Himuon lang namo Dios nga maandam ang among kinabuhi sa kanunay, pinagis paki relasyon kanimo, pag kinabuhis pagtuo kanimo, dili kami mohunong mo Dios. Hinuon Ginoo, magpabiling kami matinud-anon kanimo Ginoong Hesus. Hanto sa imong pagbalik. Sa panalangin ang tagusan namo, mga pamilya namo. Espirituhanong mga panalangin, ikaw Ginoo mga panalangin, may panglawas Lord, proteksyonan nimo sa mga balatian. Panalangin ni Ginoo, tagbuang mga panginahanglan, pagkaon adlaw-adlaw, ikaw Ginoo mga panalangin.
Salamat. Palanginan sa mga nasod, palanginan sa mga syudad. Ang imong kabubuton matuman o Dios sa among kinabuhi. Dinhi mong adlaw ug sa ulay katapusan Ginoo. Sa Lord, imo ang mga pagdaig ang ibalik, pagsimba, pagpasalamat anuhan na naa sa langit uban sa iyong bugtong anak na among Ginoong Jesucristo. Dalaygon ka sa walay katapusan dinhi mong adlaw Dios. Kini among giampo ang tanan amahan uban sa iyong bugtong anak among Ginoong Jesucristo. In Jesus Christ's name, ang tanan magaingong Amen. And God bless you all. So, sa dili pa ta mo human ato sang i-shout out mga nananaw karon Jergold Bulawan. Salamat sa inyong pagtanaw. Gisa Alolino, Mercedita Ias. Salamat sa mga pagtanaw, shout out kang Jean Talingting, ang Gisa Flores. So, dili na ko mabasa ang uban. Salamat sa inyong pagtanaw. Bisan pa nga na-inform mo sa pulong sa Ginoo, then maghatag kini kaninyo pag-transform kabaguhan diha sa inyong kinabuhi. Then i-share ninyo, i-post sa inyong FB, i-share sa inyong group chat, pero ma-inform po sila sa pulong sa Ginoo. Then maghatag nila kabaguhan, pag-transform sa ilahang matapos sa kinabuhi. So ang Dios magapanalangin ka nato, luyonin ning mga pagsulay, luyonin ning mga katalagman na ato ang nasigatian karon. So shout out sa ni Alma Puentes. So kinsa pa may Isay, kumusta sa tanan na ni join ning mga ato ang FB live na ato ginabuhat karon. So God bless us all. Nini mga adlaw. Grace na yung Rosines na ako siya. So Dios panalangin kanatong tanan. So again, likes, comments, then share, post sa inyong FB ang ato ang mensahe karon aron masayod ang uban, ma-inform o makataw sa kanila kabaguhan. Group chat, i-share ni sa group chat. So ang atong amahan nga sa langit, uban sa bugtong anak na atong Ginoong Jesucristo, ug siyang balang Espiritu, ang kalinaw, kalipay, gugma sa Dios, maguban kanato sa kanunay sa atong matag usa ka panimalay. And again, thank you and God bless us all.